Mars! Uy, Uy! Mars. Balita ko, Mars nga na namatay mo na si pare. Mars, sus, pati yung sakita niya kundugan, Mars. Ayan taong palabi. Ayaw palabi, Mars. Kaya ang ana ginang kinabuhi. Dapat na tong sakit pero kinahanglan na tong dawaton kay kanang atong kinabuhi. Di man takibaw kanus ama bugto. Sus. Mars, Ay kalabig sa sad kay sabot man ko si pare kapikas gyud to nimo nya mao to imong hiling sa imong pikas ba. Mao jud na ako nakagulan ng taon, Mars. Oh, ay, Kawa na kagul. jud hiling na ko, Mars. Kanang ay lang Mars ha. Kanus amre na namatay si pare di ay. Gapon yung taon, Mars. Gapon. Nagkita pa mga ngisi-ngisi pa to siya nako gani kita kay ngalingagngag. Nya kanang unsa may namatyan di ay? Tulong gitaon kaya og luwag, Mars. Tapos nga lang gitulong, magitaon yung luwag, Mars. Kapiha ko tutun lang pare na tuon mang luwag. Natun jud niya, Mars. Mao gitaon to iyahang nako. Natun jud niya luwag, Mars. Tambot ang ganong gitun, magidin taon yung luwag, Mars. Pinon, yung kutsara pa yung gituon di ra unta to. Tato, Mars. Gwa man gid yung galang-alang ang luwag jud yung gitun, gidin ta. Ang kinadak-an pa gid ay. Ang kinadakan yung luwag na mo, Mars. Katog yung paras ko anong Parakawa. magparty-party, Oh. para kawa. So, grabe ha. Nya asa mo ron si pare Mars? Nain taon tos purinarya, Pars. Ni uli ko kay magkuog sa nina kay para ilisan in taon to siyang nindot kayo. Kaya nag-ungong para batong luwag siyang baba, Pars. Naglibo. Oo, wag. Ay na lang to, ibta ipadaan lang gito niya siya Ipadala kamatayon lang kay. gito na ako, Pars. Kaya murag giganahan gid siya sa luwag mong iyang giton. Oh, para inaabot niya dito. Ug atom gani sa babaw atos pikas na siya magamit kami pangluto ba. Mao jud na kahilig gito siya mangluto. So ay palabi ka. Ay palabi Mars kay diri ingon ra ba si Doc kadi ka pwede masad maayo kay ang imong heart. Mao lagi, Pars. Kay Oh. kung kagul ba sa sinog masunod ko niya. Oo, Wa pa mao siya mao gani noon sa man taong ka Mars niya. Kuan Mars nang kalma lang ingana magid na. Karon lang gid sakitan ng ko, Pars. Oo, ingana ginati. Tan ko, Pars. Gawa na siya ko yung luwag magamit, Pars. Sabi ko nasakitan ka Mars nga wala na imong bana. Ang luwag ay imong gisayangan. Tungod sa luwag itaon, Pars. Okay, na mo to yung sentimental value no? Maulagi kay usa Daghan na lang na yun kito. og naapay uban dihang pareha nang kuan ka ako be kuhaon ning taon mangluto wa na koy magamit okay. Pastilan. Mao na, Pars. Kanang Mars. Kanang naaman dito kanang kuan man Mars no? Nya sa man ni Mars naginusara na lang ka. Wala kay timbang sa imong kinabuhi. Mao gid, Nya, Pars. nasakitan pa ka. Oh no. Ay kabala ka Mars kay naaramang ko kanang Salamat mo itaon, Pars. comfort nimo. Salamat itaon, Pars. Mo kay atim na- mo atiman nimo. Ang ana na sa Mars mo nang ay kasad kay naara intang ko sa imong kiliran mahilot-hilot nimo, mahiram-hiram nimo. Salamat itaon kay Pars, ha? Nya kanang Mars kanang musugot ra man ka kanya. Ako'y puling pare. Okay ra nimo, Pars. Okay ra kanako. Uy, problema nako na. Oy, kay andam jud kay kumupuling pare gyud. Salamat itaon. Sana all. Uy, sapayan. Ako sa totoo tanong taga Prinarya, Pars. Musugot ba sila ka mapuli ka dito, Pars?